Oy, mas gwapo din ang Lakshmi din at daw nang i-try dia. Di sa kumutuo ha. Di sa Lakshmi? kumutuo. Lakshmi? Oh, Lakshmi na. Lakshmi na. Ay, eto na! Basta galing mo tingog na ni siya, alam na dis, ha? Lain na po nga letter ang atong gikuan. Tamang magbutang na sa kong email na po diri. Na may email. Counselor Bernie at yahoo.com or Yahoo, Gmail. Enter lang. Wala mo na Yahoo. Enter lang diabe. Next line lang diabe. Next line. Ano ba na next line? Next line lang enter. Dayon. Imo lang din i-minimize yan na. Next line. 1392. I-resize lang dahil. Di lagi siya. Line siya. Na bad. Naara dayo. Email. Counselor Bernie. Okay, wait lang at gmail.com. Wala. Tapos, saan mo na yun? I-resize. Diyan lang. So, ni ka nang katong borag nasa middle bitong. Alignment sa center. Alignment. Yesterday. Yun. Tapos, minimize lang. Ay, nawala. Ay! Lahi man. Hello, si ba? Ilak ni siya dapat. Kalitex line na. Yun. Ara. Perfect. Lovely with all of your heart. CounselorBernie@gmail.com. So, among cellphone number, 0917-328-1392. Kung mag-email mo sa inyong mga problema o guban pa, counselorbernie@gmail.com. Simulan na natin ang ating alamat. Dear Honorable Counselor Bernie, nag-honorable dyan. Dear Honorable Counselor Bernie, maayong adlaw! Ako si Loloy, 38 anyos. Nakaila-ila ko og usa ka babayi nga si Karen, 29 anyos. She's very pretty. And she's a single mom. Dito na. Uy, nakita na kong budget ka ganina. Gilili na ako for budget for approval. Gipadak-an ang budget para sa mga single parent. Ay. Ilan na kamilyon? Labi na ko ang waistline na pa sa 24. Pabor. Mag-exercise na tayo para mabudgetan ta. Nakasabot ko nga ang iyang ex-boyfriend nibiya niya tungod sa iyang mga ginikanan. Og karon ang iyang parents wala kabalo nga buntis siya. Ay. Agoy na burusen. So ako ang nitabang niya. Inaay sa do gamay sa ako nga NB kay murag di kay ko ka kuan kusog ra kaya. Gamay lang. Background music. Background lang, gamay lang, hinayan lang gamay. Kana, pwede ra. Sige, sige pa. Apa? Na. Again ako tro. Nakasabot ko. Balik ka. Nakasabot ko nga ang iyang ex-boyfriend nibiya niya tungod sa iyang mga ginikanan. Ang iyang parents wala kabalo nga buntis siya. So ako ang nitabang niya. Unsay pasabot aning ako ang nitabang niya? Di ara. I pretended to be the father of her baby and we lied to her parents. Dito lang. English? So siya mo'y nagpakamahan. Tama ba, no? No? Siya nagpakamahan. Pretended to be the father man. Tapos niatubang sila sa ginik. Okay. Sa sinugdanan, walay problema. Everything seemed okay. But months later, nasakpan ako nga nagkita siya balik sa iyang ex-boyfriend. Nga amahan sa bata. Morning amahan sa bata ng ex.
Pag atubang nako niya, she admitted nga love gyapon niya ang iyang ex. Karon naglibog ko. Gusto ba nako ipadayon ang relasyon bisan pa nga love gyapon niya ang iyang ex? Tinuod nga love nako siya pero dili ko kabalo kung unsaon nako pag-atubang ani nga sitwasyon. Counselor Bernie, nangayo ko og tambag kanimo, dapat pa ba nako ipadayon ang among relasyon? Bisan pa og dili klaro ang iyang mga gibati para nako. O kinahanglan ba nga muhunong nako aron dili na maglisod og samot? Nagpaabot ko sa imong tambag. Salamat kayo sa terminal sa G. Salamat kayo sa imong panahon. Hu bells. Ay, nagilak siya. Sincerely, si katawa na sincerely na galing. Sincerely yours. Luloy. Luloy? Ako ito muna. When love and hate collide. Isip ka nga nga napakay gugma, naluoy ka for like, oh my God. Naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7. It's 9:20. Naminaw pagyapon mo sa Radyo Lampornas 95.7. Kauban si Consial Bernie Bitok-Bitok and Master Poppy. Text line nato 0917-328-1392. O ang atong email kung namoy gusto paminawan o namoy problema, i-email lang sa counselorbernie@gmail.com. Love problem niya, basin lahing ang mga problema inyo. Wabi atay halong politika rin eh. Kabalo na mo, ha? Yeah, right man niya itong mga listeners. Ang politika dito sa gahi ni Baita dito mag-istorya. Sa gahi ni Baita ha. Again, ang atong story, si Loloy, 38, na meet niya babae nga si Karen, single mom, tapos naburusan day siya sa iyang ex-boyfriend. Nagbulag daw sila tungod sa iyang ginikanan. So pasabot ani, striktang dili ganahan siguro ang ginikanan. Dili siguro ganahan, ana. Okay, tapos siyang ni Salo, siya mo'y nagpakaamahan. So hero siya tapos namakak siya sa iyang parents nga ako ni. So kanong So kanong ganahan lugar ang parents sa iya ha kumpara tong ex, no? Wala na kay napalawman. Wala. So sa sinugdanan okay pa hantod pila ka bulan nasakpan niya dito na. Nasapna niya nga naadi ay gakita gihapon siya sa iyahang ex ang amahan sa iyang love. Tapos sa pag-atubang niya ni admit gihapon nga love gihapon niya iyang ex. Karon naglibog na siya, gusto ba niya ipadayon ng relasyon bisan pa nga love gihapon niya ang iyang ex. Tinuod nga love na pero love na ako siya. So in love na siya. So sa may buhaton niya dapat ba ipadayon? O dili klaro iyang mga gibati para nako kinahanglan ba nga muhunong nako aron dili na maglisod og samot. Comment daw mo diabe, comment daw mo ba unsay maayong buhaton ani ni Loloy? 0917-328-1392 sa atong text line, sa atong online. Adto mo sa akong Facebook page or pwede po mo mag-PM kung Facebook ra mo or gusto mo join adto mo sa playback.tv Bernie B Talks. Wait lang. So, ikuan sa daw ang music gamay, ikuan sa daw. Ang akong pangutanaan ni Erp, siya ba siguro siya as Luloy, ilado ba siya sa parents? Like, nakapananghid na ba yun siya sa parents ba yun? Like, wala nakabalo ba? Kaya siya may niamin, di ba? Siya may niamin. Oh, yeah. Tayo man siya nga, we lied to her parents. So, naatubang na siya, kaya namakakman siya sa kuwan. So, that means accepted na siya. Siya ang nanguso. Siya ang nauwawan, kumbaga. Diba? Ang dili lang klaro sa story, kung anong di sila ganahan sa ex-boyfriend o nganong sa iyahan na dawat siya, kanalaan di na kumaki. Pero, pwede na to i-assume nga, siguro ibutang na to sila ganahan kay religion.
Tambay, basig tambay. Oo, pwede. Pwede, No? basig tambay, bugoy-bugoy ang porma, way trabaho. Tapos kaning isa nga ni kuan kay bag-ong release ang pick up. Ay! Bagong release. Sinaw kayo pag naog pa lang gitagana na black label ang papa. Tapos na automatic na envelope. 50,000 tag 1,000 parehas serial number tanan. Oo, tama. Unya, muhapit lang mag-snack 7-Eleven pag yun. Ana. So ibutang na i-assume lang nato na nga siguro may kaya or mas professional or from husband material tapos katong boyfriend kasagara mo sa nga story maybe basig murag walay future. Dili ganahan sa trabaho or ana. Basig nga na. Pili na ako gipabulag sila daan nya wala sila naghandom nga uy nakabuo day sila. Ana. Or dugay na feeling ako ba basta nga dugay na ng boyfriend. Tadili ganahan ng parents ba? Nang naitabo ni tago-tago na nun magkikita, magkonkoan. Karon patay na patay kay si Luloy sa iya, sa babae. So ang ending nakuraw ang sabaw, atyos. Marag iyan na lang giamin, di ba? Iyan na lang giamin. What if si Luloy medyo itumon ni siya unya ang tinuod na papa kay pution. Kala. Paggawas ani karon sa bata karon. Basin, uy, chinito lagi ni. Mao man ang dili na to ganahan nga tao. Dia magsugot ng kuan murag. Ako, murag. Dili. Diba? Pero sa side sa babae, daog siya tanan. Kay whether mato siya sa lalaking love kay niya nga karaan, daog yapon siya kang Luloy kay kuan ang gansi ani karon si Luloy gansi ani karon mo na lang nangutana taon loloy. Kaloy ni Loloy ba? Kanang say nagibay may alang ang tao bay nakanabang sila pay ni Salo. Sila pay na hero. Ang ending sila pay nasakitan. Kay kanang makapangutana ka bakit ganon? Anong ingana, please. Siyempre, biktima lang ka kay ang imong partner kuan man gibalikan sa kuan gibingaw sa isda nga bunguton si Sir Warren. Gibingaw sa isda nga bunguton. Or gimingaw sa panagtagbo sa duha ka bunguton. Diba? Gimingaw. Ang pangutana kung love baka sa babae. Yun lang. Diba? Mao lang. Now, siguro gika-sacrifice ni Sir Loloy ang kuan, iyang self ba para mapakita sa babae nga love taka pwede taka kuanon. Ang problema na ba no? Siguro kanisang si girl mangod no kanang siguro katong nga time para wa na isamok. Sige na pod. Tabo ko sa Emoloy, ana ba no? Tapos gitsahan siguro si Loloy panty, di bigay po din si Loloy kini. Kapag ando kay abi ko na. Ang ato mo kung naibawan kay kabalo na magud si Loloy nga di ni iya. But I'm sure sa bagay. Wala po nato naibawan ang kuan, pila edad sa bata or kung ano ba? Ba, tama. Or basig, di kinaburos man siya. Nahimo siyang single mom tungod kay naburos na siya o sabi pasabot ani umanghod na ni nakaduhaan na ni wasa ta kabalo basig nakaduhaan na no. So kung i-assume na to nga wala pa ni naburos pa ni that means di pa kay niya love ang naa sa tiyan kay wala man niya na interact gyud. Siguro ang kato may problema kung nigawas na ang bata diya na love na nimong bata napamahal na sayo tapos karon kailangan ninyo isiwalat ang truth kay lisod magug kay nang ing-anit ta kanang naata sa bakak ba ako bitaw kanang ingana nga laki bitaw na for example ako si Loloy alagi tama si Loloy man ang kuan ba na burag ni Salo no ako ba ako ang type nga laki ba kung ako nasa lugar ni Loloy ako ang type nga kanang ma-challenge ko ba nga dapat kani siya ma-inlove gyud sa ko bisa pagkabalo ko sugod nga dili gyud ako buta na to kabalog yung ko nga dili ako ang papanana pero
ako ginang garbo nga dapat ako gyung buhaton ng tanan nga dapat diri gyud sa ako ama ano bay. Kana bang malimtan gyud na iyang ex diri gyud siya ma-inlove sa ako ba. Pangitaan yung paagi. Oh, mugin akong pinaka-ultimate dayon gyud nga goal nga dapat gyud ni siya ma-inlove bay sa ako kanang gyud magmahay-mahay gyud siya nga nganong karon pa man kani abot burn. Nganong karon pa man ta ka na ila tana before paana ba. Dili ba yung anay mong comment? Kung ikaw na kang kay ang ako ba nakuha na ta ni Luloy okay na nganong nibalik pa man gid sa ex ba? kulang tinimbang ka ngunit kulang ana ang pigya ba? Oh pero mo lagi to akong kuan ganina ako dili ko sa side nga ay wala na di na ko gansi ani. Wala pa na anak. Buta na to, anak na, sige, ako yung nakagasto ani. Pero di na ko gansi ani kay I did my best. Kinsa si Loloy na? Si Loloy ko. Kapag si Lubaan na ba? Sa bagay, by feeling, ayaw lang kalain, Loy, feeling na ako morag di naturaan si Loloy ba? Feeling na ako morag kulang ni siya self-confidence. Nga naman, ang naka-advantage na to lalaki ba? For example, ako si Loloy, nakuha na ako, nisigot si Kwan. Di, pwede na ko siya, natirahan ako siya, natilawan ako siya. Mm-hmm. Kung ibalik siya, kiber ko. Nawala sa ako, kay lalaki man ko. Pwede ko mukhang sa laybay. Pero ang problema, bugat to para kay Loloy, kay way lain babae ni Patol sa iba. Siya ragyod. So, abi pag niya, abi niya nga tinud-anay na to, ang ending pag yun, lalimang ka, nibalik gihapon sa ex. Kuan dito, iya ditong butang tag childhood crush na kayo, dugay na kayo. Ay butang na to, dugyot pagi kayo to ba tapos sa pulyang agay masyadong lousy. Masyadong lousy, masyadong maigo ba ya atong pride ana Brad? Kana bitong lahi pod, say for example, gwapo ni si Luloy. Mo balik gid sa ex nga dugyot. Igo man atong pride ana. Murag mission ta nga pagkalalaki na to murag mahamon man gid ana ba? Muna pero pili na ako pod basig na salagmaan kani si Luloy ba na salagmaan ra nga napoy nakagusto. Muna nakuan din siya dili siya nabighani. Sige, butang na to ingana. Dapat nagunahon na siya nga kuan pag tilaw-tilaw lang ning kaso kuan pasi na kay magbutag lain chicks dito kita sa single nga walay kabilinggan ana di ba? Lagi. Di ba? Pero bilib sa kuan nga mga laki bay na kanabang kabalo sila nga nanay kabilinggan ni salo pagid sila. Ang risgo ni balik pagid sa ex pagid. Paita. Parang sa ako manggod, sa ako nga part, kung sa imong pangitaan og paagi para sa ako ko nga ino na kung self, di man ako ni deserve ay ngani. Mo lagi. Ako pay ni salo. Ako pay naalaot karon. Now, next na kong buhaton ani karon, dili na ako posible nga kanang dauton ha, pero akong isa ba sa parents mangayo ko pasaylo nga giamin ako para clean ko sa ila. Pwede. Isip man kay mawala ko. Kay kung ako gusto na ko nga mukalas na ani nga way klaro nga love niya pod. Di pa na ako makuan, di na ako matimbang siya. Kay naman siya lain, di ba? Di ba pwede na. Pwede na sa ako. So ako karong istoryahan ang family isiwalat which is mo pa siguro ingon ni Sir Warren, be basahon na nato ni be. Mas maayo itug-an na lang ni Loloy nga dili iya ang anak. Husayon nila para walay pagmahay. Basin po din noon og mahimong pamilya silang duha sa bae niya. Dili ba iyang anak? O di mo kanta siya, murag ako, murag dili. Kada away nila ang anak mapahimong tan, tama. Kung makikita sa ex-boyfriend luoy ang bata, dili ilang relasyon. Kabalo ka, Brad. Sa ngalan nga naghatag siya letter ang nagproblema siya. Kaya kung dili pa ni siya kuan, automatic mata niya na bulihan ni Brad. Diba? Ako kung lalaki pag ana, uy nako, unsa ikaw pa akong gisalot, ako pa unsa ni? Ingana gilugar ko kapangit. Excuse me, daghan ko bag-ong issue akong pick up. Excuse me. Daghan ko pwede, pero sa ngalan ba nga nagpadala sa letter ba? Na in love ni siya maayo ba? Or mo lagi, sorry ha, nagbisig judgmental na po kayo. Dat walay lain siguro ni Patol ani ni Loloy na.
Or kaning babae, grabe ni performance. Yan, kana bay. Basig first class po ni siya. Kanang first class, tapos bisag dili lang gyud kay yung hardcore pangit gyud si Luloy. So, sakto lang. Bro, imagine nimo ba nga usa ka ordinaryong lalaki tapos nakauyab siya og kanang Miss Cagayan, bro ana. Ana. Na worth it san ba nga uy, kuan sa ni first class sa ni worth it san ako ni ipaglaban. Pwede, pwede. Murag perfect na ang tanan, anakapan lang kay dili iyang anak, murag niyon gid siya. Ay, kabala ka. Tungod sa akong pagmanimo. Akong ihatag ang murag ni Oyon si Sir Warren sa ko. First class nga single mom, guwapa, hamis, puti. Okay. Tapos ang nakalami pagid mo Sir Warren kay cesarean, huot paghihapon. Cesarean. Mag-matter din na yung cesarean dahil. Mangutana sa ka, single mom ka, cesarean ka. Saka Vilman yan ka, Noran yan yung cesarean. Daddy, cesarean, stop it! Cesar Montano din. Daddy, bastos ka! Cesarean ba ka nang si Cesar Montano? Yung idol. Mga fans ba ni Cesar Montano? Tama ba? First class nga single mom. Naibutang na mo si Lolo kay medyo, sorry, di lang tayo nung pangit, pero di lugar kung matching la istoryahan. Di kayo gakalin. Kay kung, imagine mo si Lolo, ibang imong igsuon, may ka na, kalay ka man siguro nga, ikaw pa'y nisalo, tapos, ikaw pa'y nagpakaman, tapos, anaong ka, hakas biyay puli dito, kadaggan kay babae dito, piliin ako dito, ako yung mga slight lios dito. Piliin ako mga slight lios dito. So mga, anong mukhaan pa mga anak, di anak yun itong mga. Pero, kung mosan lagi, mapadulong sa lagi sa laki nga, wa diha, or never been po nakatisting o sulod og relasyon ta, first class single mom ang nakaagoy. Pero, mo lagi sa akong gigon kaganina, medyo di ko musugot nga diha may magpuyo sa bakak. Ako nga tao dili ko gustuhan ng magbakak. Pero feeling na ko, Brad. Pero gwapo ko. Nagpadala sa letter kay di gyud po niya kaya isulti sa parents ba kay hadlok siya makipagbulag. Muna akong pasabot nga. Muna nagpadala sa letter kay kunwari gusto lang niya i-justify bang kasi kung buhaton kay love. Kung kita mo tanaw sa sitwasyon mo, yung kita automatic, laki man ka. Dali na tayo. Matik na diha, bulag na diha. Kay laki man ang nagka-problema. Pero sa ngalan nga naghatag sa glete, burang mo justify pa siya nga, okay lang ba nga magpabilin lang gihapon ko, bisag nasapon na nako? Oh, come on. Come on. Again, sa tayo yung mga gipangutan na ganina, number 1 nga pangutan na? Gusto ba na ako ipadayon ng relasyon bisan pangalab gyapon niya ang iyang ex? Kanada ba? Gusto pa ba na ako? Ay, gusto pa ba na ako? Kasi pasabos yun na niya, gusto ipadayon pa ba na ako ng relasyon bisan pangalab gyapon niya ang ex? Di na siya love sa maybe love siya. Pwede ba na brand nga love ka pero mas love tong isa? Nabay nga na? Nagi na. Because love is dili ba na siya dili man na siya one-on-one lang kay ang love. Universal mo ginang love. Now, mo lagi na karon love ka, pero ang ato ba yung gustoan ng love kay dapat ma-reciprocate. Tama. So, kung grabe na imong sakripisyo, which is gidupahan nimo siya, might as well ang babae mo dupa pud sa imo para worth it ang imong sacrifice. Mo man na. So, ang pangutanan sa to? Dapat pa ba na ko ipadayon ang among relasyon bisan pa og dili klaro iyang mga gibati para nako. Di man klaro, so dili na dapat. O kinahanglan ba nga dili klaro? O kinahanglan ba nga muhunong nako aron dili maglisod og samot? Pero pwede niya klarohon. Pwede na klarohon sa babae. Usa may klarohon erp nga kaklaro na ato? Dili ba example? Di one-on-one naman, gi-one-on-one niya. In love siya sa lalaki. So unsa man ko karon sa imong life? Klarohon nimo. Unsa man ko? Tigkuan na day ko sa imong anak or unsa man ana ba para makuan day nimo. Ikaw lang tigpuno sa akong kauhaw. Agree.
Tapiling na ako, munang musti ang babae kay para walay samok na ang parents. Sobrang may tabo ani. Kita ang uyab sa pananaw sa akong ginikanan pero lahi gyud ang ako tinuod nga uyab ana lugar nang naunse. Nagstorya na mangguta kang mamagpapa unya ingon biya to si papa kung namakakta kay pusilon kaniya. Disgrasya. Kabalo biya gyud ka. Police. Di pino dyan nga. Kabalo ka nga labiya gyapon ta ka. Pero sa tamang gyud. Inga na gina mga bay. Ano ginapa? Medyo pakit man gamay kalaman. Love gyapon ta ka, naikugma ko nimo. Pero mas dako ang iya. Agoy. Samot na gina-insultuhan na noon yun. Dako lagi iya, pero makasangko mo sa niskisan niya ako. Bobo lagi niya ako, pero gasanga man sa ni. Gahi mo iya, gahi ang iya. Humok lagi ni nga ako, pero tentacles mo sa ni, marag octopus. Brad, usay, Brad, nga ni, na yung mga the same nga situation ni nga ni nga. Na babae, tungod sa kalisod, ni patolog medyo idaran nga na kwarta. Pwede po. Tapos, pero iyag yung ginigugmay, katog yung iyang kaedad. Nga makasabot niya. Nasa nga na ba yan? Nakoy na ilan na tigos na siya. Na ay love ang babae. Lain. Okay na siya. Gipahitman. Gipusil. Pwede po rin nga na agay. Nasa uban nga mga idaran na nga, maingon sila nga okay ra, basta kaysa ako kamuuli. Napoy nga na. Agoy! Ang tawag ka na sa mga babae, jackpot. Hatag sa cellphone, siya tigbayad sa pad. Siya, kung nang-eskwela, siya pa yung nagpa-eskwela. Tapos pa yun niya nga, unsa man, na siya ilain, okay ra. Ang importante nga sa ako kamuli, ana mangyapon. Sabot-sabot na usahay, sabot-sabot na usahay. Yeah, buto ko ana Erp. Kay like kung si Luloy karon na minaw, kung musugot ka ana, hinoon dili man kami ang mga tubang sa consequence. Di ba? Tama. Mo gani nagpa-advise siya kay bisag unsaon na tog advice gyapon na ni bisag unsaon na tog bisag unsaon na tog analyze ani. Siya ra gyud gyapon na mo decide para sa iyang self. Kay siya raman ang moatubang sa iyang mga desisyon. So feeling lagi na ko ani ito. Kaya nagpadala siyang letter. Murag love pagyapon ng nagnitigbabaw or pangiyahang gugma. Murag gusto lang siya mga isa to o galabang karamay bang minsan nga okay ra padayon na kay love maka nimo siya. Dili kaway. No, yung kaggan igo. Di kay kuan kanang siya manggod medyo kung naigo na gid siya, no? Then panindigi. Kung kaya gid na nimo panindigan na matingala ka na lang nga wala siya ni uli. Di ba? O kaya na nimo. Abot sa panahon wala siya ni uli. Ingon siya nga nara ko na ni ila Randolph. Gay Randolph din ngalan. Dito lang. 0917-328-1392. Come on. Text mo abi kung namo dia kung amo dapit gibutang. Ha mas dako di icons. Mao siguro nang problema. Yan lang. Dako or ang performance. Dia problema lagi. Okay. Ang Facebook page nako Bitok-Bitok University. Tapos namiling dia pwede mo musulod. Tapos atong text line 0917-328-1392. So again, kapila ko sige ngunanin niya. Kung ako lang lalaki mo guni siya, kung imong formal lang, sabagay bata pa man ni 38. Ako automatic kada imong nga edad, kung sakto kag forma, dagan kay mga chicks nun. Dagan kay mga chicks nun nga pwede sa sinaw ko. Ako pa nimo ani. Ay mo karon inanay mga application ng mga dating apps. May galing wa may kaapa sana.
Salamat mo. Alam ka ko na. Kaapas pa mi Pero, ingan niya, butang na to og nga, di ba, siya may amin sa parents. That means na-factor sa iya nga natugtan siya. Na-factor nga maayo siya nga pagkalalaki. So that means muna na imong boost nga confidence ni Mululoy nga parents pa lang ganito, natugutan gani ka bisag sa ingon pa nila sa ilang huna-una ikaw ang nakaburos, ikaw ang nakadisgrasya sa iyang daughter, murag nakauyon gani siya kay in the first place, dili sila uyon sa katong former ex. So, nagyug kay lugar, labaw na lugar ka kay corrigible ka, na nauyonon ka sa iyang parents, ang nauyonon pag ka sa babae, kay syempre, kuan man, na love man gyapon ka sa babae, dili lang katong ikaw lang ang love. Naalalain. Mirisi. Gusto lang niya dalawa ang kanyang puso at ang kanyang portahan. Bastos ka! Ay, sorry. Ano ba? Cesarean. Ay, ito lang. Nigawas akong timeline si Bea Alonso Dominic Roque. So nagbalik na sila. Mo na ba ni? Confirm na ba ni? Nagbalik na sila. Spotted daw sila sa Palawan. So happy na tatanan. Yan ang gido. So pagbalik nila, kapoy ra ba kay mga artista? Pag sila magbulag, madamay sad mi diri. Yung mga laki anak gid mo ba? Kami naman sad. Na basin na pod gimingaw na pod sa isda nga bungoton daw. Basin gimingaw sa isda nga bungoton si Dominic bitaw. Siguro ang kuana nila lahi po ng ilang issue siguro nagkasabot na, I mean nagmasinsina na usapan ba, nag-engage tapos nagbulag ambot sa ang problema man sagot sa mga artista magbulag dagan kay makabalo, dagan kay musulsul, dagan mo sausaw kay kung ordinaryo lang ta na sila nga mga tao kung imong hunonaon sus pwede na sila magstorya. Nag-ibot ato nagmanya lang nakajut. Storya na sa Gaston Park human. Mao, pastilan may galap. Ang problema kay istorya sa Gaston Park, dagan magkikita na dito, nagpa-picture pa. Di, nag-away mga may. Picture sabi sa inyong duha, please. You're so cute together. Nag-away may. Tamo sa na problema kung pareha, puro mo mga all-star, puro mo gwapong itsura, bakit taas kay mga garba, si bulag. Ako, kadakan pa kayo na ko, chicks. Ang gwapa sa, da kayo manguyab na ako. Sumunang ending, walagi mo kuhan. Di pa itong mga pares mo medyo pangit ang naong gabi, magluluhod yun na sa imo, hindi ka na gusto magkipagbulag ni mo. Pero in fairness ba yan, nadunggan na ba yan na to, insider ni siya nga, si Bea, isa na sa pinakabuutan sa showbiz. Isa sa mga pinakabuutan? Oo, isa na sa mga... Paki-describe unsay pamiyong kagbuutan, unsay ng buutan? Siguro ka nang dili gusto og conflict sa mga artista, medyo ma-PR, anang buutan siguro basin just nun, matakabalo, mingana siguro ang pasabot sa buutan, dili kaayo mo kuan mo si tawag gani mo counter sa mga namang koy buutan nga kanang nagilom-hilom lang pero maldita di ay. Namay nga na. Nabiya ito isa, di na lang ko mag-mention. Nabiya ito isa sa atong naistoryahan dito. Ingon si Derek LJ. Oo, tama ka remember. Remember ato? Tama no, nasa gicheka no. Sige chika nga abi na to okay kayo kay sikat kay ni siya nga babae. Ayon sa bubuet. Ayon sa ating bubuet. Ayon nga babae. Appeal sa usa ka team, love team. Di ba? Tama. Unya, sa atong mga tanaw kay murag buutan kay siya kay mao man ang iyang mga roles, mga buutan. Siguro pero behind the scenes mga higala na ay mga dili ganahan nga mga tao sa iya. Sinech Etage. Opposite ni Bea. Uy. Kung baga si Bea dagan siguro kayo mga friends gyud nga murag ingon nga buutan si Bea ana. Insider na siya nga mga kuan nila nga murag istorya sa mga
PA, di ba? Personal assistants, mga manager, personal Correct. sa mga VIP rooms. Tama. Karon kung ganina nagbalik si Bea, karon ang isa na po ni Butandri sa showbiz, nanganak na po og lain si Christine Hermosa ug si Oyo Boy Soto. Ha? In fairness. Another na po. Sana all daghan ng kuan. Basing gi-timing ni nila kay grabe biya kayo kay nadakpan biya si Kibuloy. Nako. Una pinaka-highlight sa tanan yun nga nadakpan na gyud si Kibuloy. Si Alice Go una din si Kibuloy. Ang pangutana kinsa daw natagaan sa 10 million nga pabuya. Kay ngano, bawion. Nganong giyatagan na kag 10 million. Dili ang pabuya ba giyatagan kag 10 million, abi na kog ang 10 million ERP kay para to dili siya madakpan. Unsa di ang 10 million para madakpan siya? Para madakpan man siya. So naglalis karon kung asa iya. Sila man daw mo nagbilar dito, dapat ang PNP daw. Daw bigay among AFP nga sa amo man siya ni surrender sa AFP man. So kinsa karon? Kinsa. Mo na diha. Actually pag ingon nga mo surrender nako, ay sa hope, ay sag surrender. Ay sag surrender. Muna, tapos nauso na karon na kung may surrender na selfie. Ba? Nadunggan ako, Erp. Nadunggan ako imong video. Awkward lagi kayo na ba? Wala nang gawas ng mga reels ng mga ong ba? Smiling kayo. Cute. Mga senador. Ano ka pakyot? Sabi ko sila, nakitan gina ang senador. Nakitan gina ay. Cute lang ka. Ano may sabi? Kung bright ka dito, sir, hindi ka nila istorya. Dito na ka sa korte ko naging kaso. Hindi man ka. Ina-judge mo ka dito sa public. Wala sila abogado. Wala sila abogado. Kasi singgit-singgitan sila. In fairness, siya. Dalawa si Alice Go, di ba? Wala yung unfair lagi training. Kita ingon wala. Pero guwapa yung ligyan. Pero kung dito guwapa, minon sila to siya, guys. Wala nang ano niyo babayan pero gusto mo na pwede din sa dito pag kaya bang automatic na sinungaling ka ano sinungaling ka pagay kung tanaw ni mo na sa orang na kayo paminaw ng politician iso kayo grabe kasampaan yung gayo ba pero humot mo sa ano na sa mga sa konseyo ano si Palco, ipatawag na ako. Pwede ko na ako nakasapan. Pero kung talagang hindi mo, Ma'am, may I know, Madam Chair? Hindi mo kuning kuhan, gunit ko kinagay. Isot na raw, pina-insuto siya. Masyado kang pakyut! Sabihin to si... Pero kayo mukula lang mga senador ba nga, pasyado kang pakyut, nakakainis ka. Na. Nakita. Si Estrada na? Si Estrada. Masyado kang pakyut. Si Kuan? Tulfo? Dili mo si... Kung dili Senate, morag Congress nga naghawid ani nila. In fairness, cute po bagid sila. Muna i-gis atong storya ka. Muna ang atong lesson for this evening. Grabe naging kayo. Wala lang na. Pero, di ba, at least bibo. At least bibo ang kuan ba? Senate. Tapos karon inyo po ba? Di kanina mo kung nakita ko, lalimang kagiingnan nga sino ang mga pangalan nga nagano sa'yo, tumulong. Alam na niya isulti dia sa kuan di samot sa
Dili. Nangutana sa sino ang may death threat sa'yo? Hindi ko po masabi. Ayaw ko pong sabihin dahil, di ba, siyempre, ang safety ba yan? The more niya isulti. For example, may lugar siya, BBM, damo, tanong ka. Ayaw ko lang sabihin. Sabihin mo dito. Una-una na ko ba, mo bitaw na death threat. Kaya di ganyan isulti. Ipasulti na ginoon mo. Samot na ganyan death threat na ginoon. Pwede magagamihin ka nga, ibigay mo sa akin yung, pangalan or later na lang lista. Pero di ginoo. Kuan si Bato, bakit si Rona siguro kanang isog tayo. Sila ni Robin. Sila. Napoy sa Congress. Kato lang ang ulo. Kato lang ang ulo sa ingon lang. Anyway, sumora to. Nisingit lang na mo kay Moy Gapanggawa sa among mga kuan. Again, kung namoy mga episodes nga inyo ng sitawa gani, inyong na-miss, pwede nyo maminaw sa Spotify. Pagitala ninyo yung Bitok-Bitok University Podcast. Okay? And again, kaluloy, Loy, kung ako lang yun, tapos kung inigsuunay akong pananaw sa imo, undangan na. Pero mo lagi ni sahay. Kung sa amo ka nang utana, nga kami walay pagbati, walay feeling, simple ra kay tan-aw lang namong sitwasyon, ingon naging diretso bias nga, undangin na lagi, kakalas-kalas ka lang sa imo kan. But, pwede gyapon mi mobalik sa imo. Unsa man nakapalipay, unsa ba siya, willing ba siya mo stay pagyapon sa imo ha? Or ang imo bang feeling kung okay ra ba sa imo nga gastay, uyab taraw mo pero gakita sa siyang ex, makalipay ba na sa imo? Okay pa ba na sa imo ha? Kaya pa ba nimo? Kung kaya pa nimo, yes. Kay tungod kay love nimo siya, then halalarga. Dawatan na ng sitwasyon nga usahay before mo mag-lips to lips, nag-lips to lips sad sila. Ana ha? Ana na lang. Or kung ay feeling nimo nga kuan, nakatira ka, assume nimo na nakatira po siya dito sa Pikas. Ana na lang. Unya ka ba nakangano nagkatawa mi? Because it sounds crazy. Pero kung muna'y makahappy nimo, pero kaya din nimo na i-handle, dili sana mo na parehara na sa sitwasyon nga, palaaway imong bana, palaaway imong boyfriend, pero at the end of the day, love man nimo siya, willing ka to sacrifice, willing ka mag-anto, so wag gyud po nimong pulos, yung maingon may undangin na. Kaya ikaw may makaingon. So kami, amo lang balikan nimong question, happy ba ka na nga sitwasyon? Okay ba ka, kaya ba nimo na antoso nga sitwasyon? Gatirahon po siya. Okay. Okay ra ba ka na sa imo ha? Ano na ko ha? If you're okay with it, okay ka na nga sitwasyon, then fine. Nakay bas-bas na mo, harap ka rin, okay, di na mi masako nimo, di mi mo judge nimo, padayon diha. Tapos magpalit din kag t-shirt, butang din ka diri sa tumang bugukon ko diri. Ayaw po na bugukon. Kanang dili ka mailhan ba? Ang tanga-tanga ko, ana. Mura kong kalay, ana ba? Pero sa likod na nakabutang ay mo pagbuot. Hashtag ako ning life. Ana na lang, ha? Pero kung ang tubag nimo kay murag dili man ako kaya konsehal, di alam mo na. Dili ka gansi. Dili ka undangin na then mana. So, ay na pagkuan ha? Larga time pa. Loy. Okay. Salamat sa letter di mo, Loy. Dagan mi nakakuan. Agik-ik. Salamat. Okay, wala tayong oras. Dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Kung gusto mo magpadala sa inyong problema, basin si Sir Warren, apoy gusto i-kuan. Pwede na nimo iingon, Sir Warren, nga dili ikaw luloy po kayo ngalan. Pwede, dito ka i-send ninyo sa counselorbernie@gmail.com. Now na, kakarong gabiin ninyo na una-unahan, sige go, i-send na kay basin. Mabasa na mo na in the next coming days. Pwede po mag-PM sa Bitok-Bitok University. Pwede rasan. Okay. May problema, English, Bisaya, kami na bahala convert. Ayaw lang mo kalimot nga mag-subscribe sa atong mga social media, labi na sa ako, Master Poppy, Facebook, TikTok, YouTube. Ayaw kalimot, ana. Ako Instagram, Bernie Bitok 2. Akong TikTok ni Bitok-Bitok. And YouTube na ako, Bitok-Bitok University. Kaya salamat sa pag-uban-uban. Kini si Consel Bernie Bitok-Bitok o si Master Poppy. Kini ang programang Bernie Bitoks, Lunes, Santod, Bernes, alas 8, Santod, alas 10 sa gabi. Kaya salamat sa pag-uban-uban. Bye! Bye!
favor